Ah, murgapit mo tong sa botilya. Huwag mapingis gini ron. Ayay, magsakto mo gini kung nakunanda. Sakto gini kaya kung nako'y kwarta pang punaan ng beer. Unsa may masudan ani ron eh. Subukan yung usabi. Dong! Dong! Sama tao na ay. Umupaw pa dyan. Panindot kaya itong katug. Aw, hala, ay mo pamalit. Kana na nato hinit atong ihawat. Kana pang kadako anak. Labtay ginanon dito. Tay na. Oh, di man lagi musugot. Lakaw na ito pagkwentong musugan. Sa. Sabi. Tao na ay. Oh. Di manilig ba ko ning nataran? Ugaw ba ning nataran na eh? Tara. Ikaw da! Nagbuta ba ning nataran na eh? Ay, wala akong binuang. Kana ay, inilakaw na. Paksik din naman ka ba? Libre kita ng pambira ni. Be, kaya na itong padul-padul be. Huwag ka na sa huwag ka na. Kuha ka magaling manuka. Dara pa oh. Itlog rag utan nilang sudan ay. Ah, sige, okay rin eh. Tara, may ito ta. Iunto na. Lang ay. Bilin lang ko. Atog sa balik kay tuka pa kayo. Ah, sige, sige. Ang gisa isog diri ba? Na. Bug na sa ning maoy yun ay. Ikaw isog ka? Ang ay. Orang kulatan ng saging. Ay lagi ko mo'y mauyi. Ako'y how diri. Hoy! Kinsa man ka? Ay, di ra ba maminaw ay? Nangitag pakulata ka? Pahoho ka? Da! Oh, ka lang eh. Ay sig panglabot diha pa. Ay hala. Noy. Ubog na sad. Kaman. Pakulata ka? Bukangan ti karon. Ayaw lang noy. Ubog ra ba ka? Oy. Naalay mong ate kay mamisita ko. Na. Bisita minon ka nga nakubog man gani ka. Saman. Musugot ka o di. Kulataon di karon. May pag-imo lang kung pautangon og beer. Na. May utang oy. Saman, adlok mo nga dili na ko bayaran ng akong utang sa inyo. Natural. Sige lang hubog-hubog hindi ka mo bayad sa mong utang. Iyay. Nahia ba nimo? Wala ka kayo na kung kinza ko. Anggap. Nasa hilabtanon no. Hubog na sad. Ba? Nasa hilabtanon no. Hubog na sad. Ngano naman sa day na ba? Tara, tutun. Asa man anak ba? Kana na? Kana pa ay. Sa may gaya na ba? Ara lang kada naka. Ari una ko. Saan mong latan mo ka? Dili ka magmaoy. No, Hindi kayo kung sa anak ni Bakul. sita. Ito si Nicole ba?
Anong kailangan kong gawin upang